base sa atong ebanghelyo o sa kinabuhi ni San Marcos, usa sa mga ebanghelista o disipulo ni Kristo. Ang timaan di ay sa usa ka magtutuo mao gyud ang pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo. Kamong ni aron dinhi unsa man mituo ba mo sa Ginoo? Itaas ang kamot sa kadtong mutuo sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Nya dili na mo mamakak. Mamakak pa mo, dili na. Mamakak mo, pasabot, wa mo magsangyaw sa maayong balita. So, waksad mo, mutuo. Ang tinuod nga pagtuo, hubaron gyud sa buhat. Nya, dili na mo mangaway. Away gyapon. Dili na mo mamalikas. Malikas gyapon. Dili na mo magsigi og tinapulan. Tapulan gyapon. Dili na mo kamo mga estudyante, dili na mo mangupya. Perting kinupyahanay. So sabot wa pagyud ka mo tuo. Kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Yaw-yaw gyapon. Kamong mga bana, dili na sad mo masuko sa inyong asawa. Suko gyapon. Kamong mga ginikanan, di na mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Yaw-yaw gyapon. Mga maestra, di na mo kasaba sa estudyante. Kasaba gyapon. Estudyante, dili na magsigig libak sa maestra. Libak yapon. Muna, atong hunungon kay ang gisugo ni Kristo isangyaw ang maayong balita, ang ebanghelyo sa Ginoo. Munang challenge gid ni. Pero dili sa taniya biyaan. Basta musangyaw ganita ang mahitabo ubanan sa taog gahom. Muna si San Vicente Ferrer, kanay sila si San Marcos, giubanan ni gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa akong ngalan maghingilin mo mga yawa. Digilingi ay mong tupad. Ing na hinginli ning akong yawa be. Na hinginli akong yawa. So pila ra may pag-ingon sa ngalan ni Hesus mawagtang ng yawa diha nimo. Wagtang dayon. Kanang yawa nimo nga nagsigig tudlo nimo anang sigig basa o sigig tan-aw anang mga porn diha sa internet na mawa na so anaon. Hindi na lang noon ka magtuon sa imong leksyon kay sige na kag tan-aw ng TikTok, sige kang TikTok mawaon ta ng maong yawa. Para sa mga estudyante, para sa mga dagko na mawa ng yawa sa pagka yaw-yawan, himalikas, materialistic o uban pa. Daghan kay mga yawa nga niya nato nga ngayang papahawaon. Usa ra gyoy solusyon tuo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Ikaduha nga timaan makasulti mo og lain-laing sinultihan. Pasabot ana masabtan mo sa mga tao. Kay ngano man ang sentro sa mensahe sa Ginoo mauman ang gugma, love. Nya kanang gugma dali kay nang masabtan mo bitan ang daghan kay mga Filipina naminyo og mga foreigners. Daghan sang foreigners naminyo usag mga Filipina, nagkasinabot sila tungod sa gugma. Sige. I-share ko no imong gugma sa imong tupad. Sige, ready? Go.
Sayon kayo i-share ang ebanghelyo sa gugma. Gitudloan ta mo ha. Ing kapader di man gina magkasinabot kay di man pariha og dialect. Unsaon pagkasinabot na ay mga buhat ang gugma nga di na kinahanglang musulti pa ka. Pero masabtan as tanan. Nya mao ni ang akong gitudlo kanang SSS. SSS ba nga basic acts of love nga di na kinahanglan ka musulti. Nya masabtan nga nahigugma ka. Una, smile. Ang kanang tao nga mo smile nahigugma na maubitan ng laki kung manguyab sa babae, sigihan na niya smile. Niya ang babae, iniglingi niya, nga nag-smile ang laki, wa siya kauyon, wa naman naong lipuang-buang. Igtanaw sa laki, nga pag-smile niya, wa mo smile, may ngon yung laki, wa mahigugma, balhin na lang kuslain. Niya inigtanaw sa laki, anin na sang laing babae, inig-smile niya, niya maingon sa ang laki, ang babae, mudool din na, mudool na. Nya inigdool na wa na nagkasinabot na mingon dayon, what's your name? May I have your cell number? What's your FB? Wa na nisugod na sila communicate pero gasugod to sa non-verbal expression of love which is smile. Kanang anak nga mo smile sa ginikanan nahigugma na. Anak. Kanasang ginikanan nga mo smile sa anak nahigugma na. Pero nasa uban mo smile, lamian ni mong patyon buhanga ka. Bisan pa og ang iyang gisulti, lamian ni mong patyon pero nag-smile pasabot ana naara na siyang ba joke ra na. Mo na kung dayunon kanyag patay, niya smile siya samtang gapatay ni mo, moingon dayon ka, true love kills. Di ba? Ang tinuod ang gugma mo patay. Smile man. Away mo smile, oy, mo patay kag tao, di ka ka-smile. Di gina malahos. Mo na, kung gusto nimong i-share ang good news, smile always. Now, dato'y akong istorya nyo sa una nga. O kani, grade 8. Kanang grade 8, equivalent man na sa second year. Di ba? Sakto ba ko? Sa una, second year ko, na ako'y gipanguyaban akong classmate. Ikaw panguyab niya, sa una, suwat-suwat man to. Dugay kay siyang ni tubag, ako siyang ipadadag suwat September 27, 1980. Nya ning nagkastorya may bahin atong akong suwat, nakalugar kong storya March na 1981. Kay di man gid siya makigstorya nako. Nya sa dihang na ako na siyang na corner, akong gipaluap, musta man to akong suwat. Iyara kong giingnan, wa ka maawa ng naong nimo, kabati nimo naong, uyab ka nako. So good ato, din adyo ko ganahan mo tanaw sa akong naong. Ako nang gihipos ang gamay na kong samin sa balay, ako raman sa usaga puyo, akong gihipos. Din ako mo tanaw sa akong naong na mga bildo diha, kanang sa mga opisina sa principal namo, agi dito, naamantoy ka ng kuan, bildo, di ko ganahan mo tanaw sa akong naong. Din ako musakay anang sakyanan nga anas front seat, hilig magkay kong front seat, kay nighangad na ko, makita man ako akong naong. Hasta god ang akong mama naglagot ko kay ingnon man ko sa akong mga igagaw nga liwat ko no ko sa akong mama nako ngano nakamama man sa kog batig naong lagot kay kustanan may gani kay pagka third year high school nako na ako'y maestro nga nakasulti namo nga wa jud kunoy batig naong basta mo smile mo na ingon siya wear your smile every moment. Ako nang gibalik og butang ang samin nya mag-smile nako ana ko ana nya iguman ako na tong gimintin sige na kog smile tinuod yun
nindot kay epekto. Oh, daghan na kayo ko, na-relax ko ba? Na-relax ko, niabot sa tong panahon, na bright na ko, gamay, appeal na ko sa top 10, pagka 4th year, nahimo kong wing commander sa CET, niya appeal pag yung top 10, ay sus, smiling pag yun kayo, awa na, ako na gipanguyaban, na nanguyab na ako, magwapa kayo, among usas mga batchmates, gwapa kay tanan, nanguyab na ako sang gibaslan ako, na kay samin, siya, anak ko, wa ka mauwaw ng imong naong, nga, maunay imong gisulti nako, nga ako, ikumparar sa imong kagwapa, mura ramang kong trapo, kay bati man kong naong, ikaw gwapa man ka, ingon din siya, bahala na ng tanang tao mo ingon imong bati kag naong basta para nako ikay kinagwapuhan. Wa ko kapugong nasugot na ko kalit. Motong murag produkto to sa smile. Akan ako mga anak, di ba inyong smilean inyong papa o mama, nya inyo ding paraygan og jutay, nya humandayon gaita pang lode. Gaita pang Jollibee. Musugot man na dayon kay nga naman imo manggi smilean. So smile. Ang sunod, non-verbal expression of love nga makapawagtang sa mga yawa unsa man service. Kanang yung alagad. Kanang tao nga dili gyud bitaw kaila nimo, nya imo siyang alagaran. Example, nasa gialsa, bugat kayo, nya galisod siya, tabangi ragog alsa. Kanang inyong silingan nga wa nimo mailhi, nya daghan kay sagbot ang ilang tugkaran, ni clog up pagid ilang kanal, limpyohi ragod. Di ba makaingon gina sila, hala kinsa maning nang limpyo sa tugkaran, ato nang silingan, hala nalab lagi ta niya. Uy day, kumusta magamutagan ani mo tabangi ba? Maubitan ang daghang mga maestra, maminyo aning mga driver sa balhabal or tricycle. Nga naman, kusog magugay mo alagad ng driver sa balhabal. Ma'am, ako'y pick up ni mo ma'am. Door to door pa. Door to door. Siya, uy, daghan ra ba kog things. Moingon sa nga balhabal, ay, dili lang na ma'am. Ikuan lang na, dili lang na sa tubangan. Aron, libre ka diha pag gunit-gunit. Nadogay ang maestra. Gunit-gunit, nadogay. Hakop na. Patay. Mga estudyante. Ay, sus. Labi na classmate nga na motor, sa ako lay hatod nimo. Di masuko imong parents. Asa ka abot parents nga to mas hagunoyan. Sige, basta serbisyuhan nimo, ma-inlove gina. Imong serbisyuhan ang usa ka tawo, besag unsa ka maldito serbisyuhe, ma-inlove gina. Muna ka mo maginikanan, kanang inyong mga anak na tapulan kayo, niya di pagyod mo tabang, niya perti pag yung dagkuag kaon, niya bugo rabag pa eskwelahon, ayaw gyud yaw-yawi, kay mo samot man nagkalayo, sigihi lang ginag-alagad, alagari, o gigutom, pakana, niya magduwa siya computer, tagaig snacks, ano bang atiman na gid ba? Natadugay na, ma-inlove na nimo. Unsa may timaan nga na-inlove? Magpangita. Basta ma-inlove gani ka, magpangita ka anang tawhana. Tanawa, mawa lang kag kadiyot ginikanan, di ba mutawag din na nimo, ma, snacks. Hatag na kag snacks. Ma, labhin ni akong sidina nga bulingon. Labahan dahil sa imong ginikanan. Magpangita na nimo. Anawa, di ba dali kay kang mamatay? Sama ni Kristo nga na-inlove na to, patay dayon. Si San Marcos, patay dayon. Ikamatay nimo, unsa may buhaton na imong anak, magpangita na nimo. Nya moingon din na siya, si mama maugi tiglungag sa una.
aron ako mahandom siya, magsige na kog lungag. Sige na siya loto. Si mama mo itiglabas akong sinina nga mga bulingon sa una. Karon isip akong ekspresyon sa love sa akong mama, manglaban ako din ako magtinapulan kay namatay gito akong mama sa akong katapulan. Siya na lang nagsigig trabaho, ako wa na lang yung ko'y trabaho, karon ako na ning buhaton. Di ba? Maubita na nga pagkamatay ni Kristo, nahimutang mga buutan kay si Kristo nagpakamatay para nato. Ug mao ni ang katapusang S. Unsa may katapusang S? Sakripisyo. Antusa ang maong tao. Sige, lingiay mong tupad. Smile. Sige, smile. Nya, ingna siya. Ingna ba? Sugod karon, antuson tika. Sige, ingna. Di ba? Inigsulti ni Mana. Mingon din na siya, sana all. Di ba? Og mauna, nga nitubag ta sa salmo, og ingon ta nga, sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Wa na ang Ginoo, dugay nang namatay, pero nagsigitag awit, kay gihandom nato ang iyang smiling face, ang iyang pag-alagad nato o ang iyang pag-antos hangtod sa kamatayon. Muna'y gisangyaw sa mga ebanghelista. Muna ang pagpamalit nato, pagbaligya natog slots, na adayoy na malit kay nisunod sad ni Kristo nga ni alagad. Kani magong pagpalit og slot is a form of service. Muna, importante kayo ang atong paghigugmaay kay mauna ang sentro sa ebanghelyo ug maunay makapasangyaw sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong paghigugmaay. Ginamit primarily ang triple S. Unsa to? Very good children. Sige, manindog na ta.